andamo nato atong nga taggiya sa Ginoo nga andamo niya atong espirituhanon niya pangdungog no aron mabuha kinato ang mga kamaturan dinhi aksyon. So magampo na kita. O Diyos, ang mahal na binyamanan, nalagit ka sa mga kinabuhi, nining kagabiyon, Lord. Lord, kami mag-hisgot sa imong buhay pulong, amo gid kining sabto nga kini imo, gikan kanimo buhi, o Lord, muhatag gid kini kausaban sa among mga kinabuhi, Lord. Tabangi kami sa pag-apply nini sa tabang sa imong balaang Espiritu, Lord. Mas nati, ang kusensya sa matag-usa Ginoo panalangin ni, ang matag-usa, nining espirituhanon, nining pulong, nga amo madungog karon Ginoo. Salamat sa imong pagbuhat God, ikaw mag-auban na iyaw tugot ang mga kasika sa palibot nga makaagaw sa mga tensyon, bisan sa mga problema, Lord. Natabangi kami nga makatutok sa pagpaminaw sa imong buhay pulong nining tukna. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, mga igsoon, ang atong paghisgutan anaa sa ikaduhang Korinto 11 utso paingon sa 5. Gingon dinhi, samtang nag-alagad ako kaninyo, laing simbahan ang nagsuporta kanako. Samara, nagkawatan ko sila aron pagtabang kaninyo. Bisan sa akong kawadon, samtang nakig-uban kaninyo, wala ko mangayo kaninyo ginabang kay ang mga kaigsunan nga nangabot gikan sa Macedonia magdalaman sa tanan nga akong gikinahanglan. Sama kaniadto sa umaabot, dili gayud ako magsamo kaninyo. Ingon nga ang kamatuoran ni Kristo aniya kanako, walay makapugong sa akong pagpasigarbo niini didto sa kayutaan sa Akaya. Ngano? Tungod ba kay wala ako mahigugma kaninyo? Nasayod ang Dios nga gimahal ko gayud kamo. Kay gimahal ko gayud kamo. Padayonon ko pagbuhat ang gihimo ko karon aron hunungon ang kahigayunan ngadtong nagtinguha sa pagpasigarbo ug sa pagpakita nga sila usab naghimo sa samang butang kay sila mga mini nga apostoles dimbungan nga mga magbubuhat ug nagtakuban pagka-apostoles ni Kristo. Ug kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. Busa dili katingad-an kun ang iyang mga alagad usab magtakuban pagkaalagad sa pagkamatarong. Ang ilang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So mo na ang padayon nga gidepensahan ni Pablo no ang iyang isip ang iyang pagkaalagad sa tinuod nga Dios mga igsoon. Mo ni ang iyang padayon nga depensa. Niabot na ta sa ikaduhang Korinto no? Sa ikaduhang Korinto 11 utso paingon sa 15 apan si Pablo sa samang tuyo nga depensahan ang iyang pagkaalagad sa tinuod nga Dios. So adunay duha ka matang sa nangalagad ng mga igsoon. Unang punto, iunay og andam mo sakripisyo. So nang muna itong nakita no, nagalantaw sa kaayuhan sa uban. Sa verse 8 gingon dinhi, samtang nagalagad ako kaninyo laing simbahan ang nagsuporta kanako. So wala siya nga gani in sa verse 9 wala ako nangayo kaninyo ginabang. No? Kay ang mga kaigsuonan sa laing dapit sa Macedonia nagdalaman sa tabang nga iyang gikinahanglan. Pero gi-mention gani sanahan nga sama ra gikawatan ko sila aron itabang ninyo. Ano kay ang dala nila para man sa tanan nga kinahanglan ni Pablo pero iyang gitabang sa mga tao dito sa Corinto. Alang manunta ko sa iyang kaugalingon nga panginahanglan aron matagbo siya, matagbo ang iyang panginahanglan. Nga imbis para sa iya, sa ila na lang gihatag. Sama nga ang para unta sa akong ihatag sa inyo para kamoy mahayahay. So muna no pagkabulahan no kung ang nag-alagad sa Dios nga diin kita nahisakop matinod-anon. Nang dili man sayop no kung iyahon na to ang gihatag sa iya kay para man to gyud sa iya. Intended man gitong hinabang para sa iya. Pero giisip niya nga siya instrumento o tulay or sa English pa channels of blessings no aron maabtan sa panalangin ang mga taga-Korinto. So, amen mga igsoon. Ngani sa verse 9, bisan sa akong kahawadon samtang nakig-uban kaninyo masabtan nato nga naagid si Pablo sa kalisod samtang kauban niya ang taga-Korinto. Pwede man siya di na kumusabay ani taga-Korinto kay pobre man kay ni sila lisod kay ilang kahimtang. Dito na lang ko sa Macedonia nga mo ay nagtabang kanako apan padayon siya ni unong no wala gid niya gibiyaan gani ang para sa iya mangitabang
ngadto sa mga kaigsuonan sa Corinto. So wala gid siya naniguro sa iyang kaugalingong kaayuhan. Kini na mention nga wala siya nahimong pabigat sa iyang mga kauban, ha? Nga ang mga kauban unta sa simbahan mo untay naay dakong mura bag matawag nato responsibilidad nga timanon siya. So nahimong si Pablo makita nato nga dili siya pabigat sa kanila sa iyang mga kauban. Sama siyang gingon sa verse 9c, sama kaniadto so umaabot dili gayud ako magsamo kanino. So mao gid na nabatasan ni Pablo, no? Ang pag living by faith, no? Not living nga pamorisyo sa uban. Wala siya mangayo, wala siya nagparamdam man lang, kundi giampo niya ang tanan niyang panginahanglan. Pero sa atong gibasa mo igsoon wala nato nakita no nga giampo niya ang tanan niyang panginahanglan apan mga igsoon dili man nato mabasa diha direkta no nga giampo ni Pablo pero kabaluta kung unsa kamainampuon si Pablo nga nagdasig kanato sa unang Tesalonica 5:17 no pag-ampo sa tanang panahon. So siya nga kinabuhi diha sa pagtuo diha sa Dios nagadasig kanato nga mag-ampo sa tanang panahon ug maupod na siya maupod na siya nagkinabuhi siya nga mainampuon. So mao gyapon no sa mga alagad sa Dios nga nagmadaugon, nagmalampuson, no? Nagmabungahon tungod kay sila mainampuon. Daghang pag-ampo ang ilang gibuhat ay nila naabot kung asa sila karon diha sa ministry mga igsoon. Amen mga igsoon. So wala niya gikumpulsuri nga mohatag ang iyang mga kauban kundi ang tinuod nga Kristohanon muawas gayud ang pagka manggihatagon. Sama nga ang Dios manggihatagon. So isama sa gingon dili gayud ako magsamo kaninyo, no? Kay dili man samukan ang alagad, no? Labi na sa iyang mga panginahanglan kay ang Dios man ang iyang gisaligan nga motiman ug ang Dios mitubag sa iyang panginahanglan pinaagi sa pagpadala sa Dios sa mga katawan sa tabang sa mga katawan sa Macedonia. So, muna no, di alam makita unsa ka great ang atong Dios who provides everything according to His riches, no? According to His glory. So, amen mga igsoon. I-mention po ganyan siya, si Apostol Pablo, no? Siya ang gadala sa kamatuoran. Kamatuoran ang iyang dala, wala siya na Mauricio, no? Sa verse 10, ingon nga ang kamaturan ni Kristo aniya kanako walay makapugong sa akong pagpasigarbo nini dito sa kahitaan sa Akaya. Truth bearer, no? Tigpasigarbo ni Kristo. Ang iyang kinabuhi, iyang gipasigarbo si Kristo, gisangyaw si Kristo. Ingon nga tinuod nga alagad. Maupod, no? Iya pong gitabi, iyang gisangyaw ang pagpamuhat sa Dios, no? Sa kinabuhi sa mga tao nga nagtabang kaniya. Nagmantala siya sa kahalangdon, kamayo nga gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi o sa mga kaigsuonan dito sa Macedonia. So nagmatuod nga dili lang sa pulong, no, kundi diha sa buhat ipakita ni Pablo. Sa verse 11 nga no, tungod ba kay wala ako manghigugma kaninyo, nasayod ang Dios nga gimahal ko gayud kamo. So muna ang paghulagway, pagpasabot ni Pablo kung unsa siya kamatinud-anon sa nga nahimong alagad sa tinuod nga Dios. So muna ang mo kani ang unang butang, ang unang matang sa nangalagad, no? Iunay og andam mo sakripisyo, nagalantaw sa kaayuhan sa uban, dili pabigat sa mga kauban, dala niya ang kamatuoran og nagpamatuod nga dili lang sa pulong kundi gipakita niya sa buhat. Naa siya sa panig ni Ginoong Hesus, no? Naa siya sa panig ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus niani aron makabaton og kinabuhing madagayaon. Sama nga pag-abot ni Pablo ditong dapita sa Corinto na bless kay nahimo man siyang channel of blessing nga maabtan sila sa hinabang ang taga Corinto. So amen mga igsoon, kung ikaduha no nga matang sa nangalagad kaning dunot nga klase sa pagpangalagad ug andam sa pagguba sa kinabuhi sa uban. Sa English pa, corrupt administration, no? Sa John 10:10 apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. So mo ning nakanasa panig sa kaaway, no? Mo ning rason nga gitahagaan gayud ni Pablo og dakong pagtagad ang pagtubag para niining mga nagasaway ug nang daot kaniya ng igsoon. Sa verse 12, padayonon ko ang pagbuhat
ang gihimo ko karon aron hunungon ang kahigayunan ni adtong nagtinguha sa pagpasigarbo ug sa pagpakita nga sila usab naghimo sa samang butat. Mura bang naghimo kunuhay sa pareha sa gibuhat ni Pablo, no? Ug ingon ni Pablo sa verse 13 kay sila mga mini nga apostoles limbungan nga mga magbubuhat ug nagtakuban pagka-apostoles ni Kristo. Mini limbungan nagtakuban ni silang mga great pretender, no? Ug kini sila sa verse 14 dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kagalingon sama sa anghel sa kahayan. Ang giharian ni sila ni Satan. Lisod ni sila i-identify, no? Diha sa ilang mga pagpanulti, maglisod ka identify kung saan siya, Kristohano o dili. Iya ba ni sa Dios o iya ni sa kaaway? Makaingon kita nga iya ni sa Dios, no? Sa ilang pagpanulti, sa ilang panamit, sa ilang facial expressions, no? Ilang dagway, no? Pero may balaan sila diha sa pag-discern sa mga Kristohanon o diha sa ilang pagkinabuhi na sukwahi sa gitudlo sa pulong sa Dios. Wala nga dili katingad-an, ha? Nagtakuban mao nga daghan ang mailad, no? Kadaghan kayo, no, sa pundok karon, no? Gikan sa una hangtod karon nga ang ilang pundok nagkadaghan ang nagsimbang mga mini nga mga Dios tungod sa mga alagad nga nagpasalaag og unsa man ang ilang dangatan didto gayon na sa tukma nga mao ang kalaglagan, no? Una sila si Satan ang bantugang manginilad, no? Sa ikaduhang Korinto 11:3 nahadlok ako nga masaag ang inyong una-una ug biyaan ninyo ang bugos ug lunsay nga paghigugma kang Kristo sa samang paagi nga nga si Iba gipasalaag sa lansis sa bitin. Juan 8:44 mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamuno-muno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamaturan kay wala man kaniya ang kamaturan. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, normal lang sa iya. Kay bakakon man siya ug amahan sa tanang bakak. No, dili ginato ipaka sayon, no, ipakagamay ang bakak, no. Ang bakak grabe gid sa sinugdan pa lang. Bakak ang hinungdan, no, nganong nakasala ang tao ang bakak sa bitin, no. Didto og hangtod karon ang bakak dako nga gihapon kay ihatag kadautan ug kung magkinabuhi ka sa bakak dili nimo amahan ang Dios kay ang giila nga amahan sa tanang bakakon mao man ang yawa. So amen mga igsoon. Amen. So walay bakak nga ay pwede ra ni akong bakak brad kay di ra man kain ni tanto. So, basta bakak di gina siya. Iya sa Ginoo mga igsoon. Mga pagpasaylo sa matag gayon nga mabuhat nato kina. Dili pud nato ingon nga tuyoon kay total mga ibig ko pasaylo man ako buat. Sayo po na mga igsoon. So gamiton niya ang daotang tao ingon nga iyang pinadala ug sila mahimong limbungan nagtakuban pag apostoles aron makadani sila kay sila gigamahan man sa kaaway. Madanihon sila, bantay ta. Sa ikaduhang Korinto 11:4 kay mudawat man dayon kamo niadtong muanha kaninyo nga nagwali og laing Hesus nga dili maoy giwali namo ug gidawat ninyo ang usa ka espiritu nga dili mao ang Espiritu Santo ug ang maayong balita nga lahi sa nadawat ninyo. So, pwede gayud bisan tong nakauban ninyo, nakadawat na sila, no? Sa mensahe sa pulong sa Dios, no? Apan pag-abot sa lahi nga magtudlo, madanihon kaayo sila kung pwede gayud man magguyod ta, mabira ta nga nga klase ng mga tao. So makita sila nga buutan kayo. Yan yo sa unang Timoteo 3:5 magpabilin silang relihiyoso. No? Basta relihiyoso gani buutan kay na mga igsoon. Apan isalikwe nila ang matuod nga gahom niini. Likayi kining mga tawhanan. So muna atong challenge ug atong conclusion ini kagabiyon mga igsoon. Magbantay kita ni ana nga klase nga mga tao nga nangalagad kunuhay sa Dios mga igsoon, no? Atong sutaon, yampo nato, no? Kung tunay ba ni sila o tinuod ba ni og andam mo sakripisyo, nagalantaw ba ni sa kaayuhan, no? Sa uban, dili ba ni sila pabigat, no? Dili ba ni kamatuoran ba gyud sa Dios ang ilang dala o ang ilang buhat makita ba sa pulong sa Dios, na kinabuhi ba sa pulong sa Dios, na labaw sa tanan, nasa panig ba ni sila ni Ginoong Hesus nga moanhi aron makahatag og kamadagayaon or kani sila nga klase dunot nga klase nga nangalagad andam nga muguba sa atong mga kinabuhi, mga mini nagtakuban mga limbungan, no? Nga moanhi lang aron paglaglag, pagpatay o pagpangawat
So ang atong pag-abuhaton mga igsoon sa sama sa atong prayer meeting di kaning daghan ta no og kanunayon po nato ang pag-ampo personal pagahin kitag devotional no aron mas mulig-on ta mulambo ta mo nay watchful mo nay maigmat nga Kristohano no ang mainampuon og magatuon kanunay sa pulong sa Dios og ikinabuhi kini so dili lang taman diri kundi makita gini sa atong pagkinabuhi muna kanay pag-amping o paglig-on kanunay mga igsoon. So amen mga igsoon o mag-amputas sa atong nadawat nga pulong sa Dios. O Dios amahan labing gamanan dalay guntas nga kinabuhi sa pulong Lord nga among nadungog himo Ginoo Lord God nga dili katugula may nga kawang o mamuhatid kini labi na sa among pag-atubang Lord God sa mga sitwasyon. Labi na sa pag-atubang namo Lord sa mga magasangyaw og lahi nga Kristo, lahi nga Espiritu. Lord, gabangi kami nga dili malingla sa mga nangalagad nga sukwahi sa imong katuluan Ginoo. Lord, ikaw padayon mo magtabang kanamo nga magmalig-on kami nga magagahinggid kami, magbutangi kami desire Ginoo kanunay nga kami magadebosyon kanimo, magaampo kanunay bisan asa man kami magaampo kami sa tanang panahon ug magpasalamat kami kanunay Lord sa bisan unsang mudangat ti kanagitan kanimo. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong paguban. Dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o Amen. Amen mga igsoon.